Lugar din nagtrending ang video kabahin sa nakita mga iho sa Barangay Pasig, lungsod sa Santander. Sugod nang gidugok sa mga lokal ug langyaong turista. Si Femari Dumabok sa report. Naglinya na kining mga sakyanan nga mihunong dapin sa daan haduol sa baybayon diin makita ang pundok sa mga iho niadtong Sabado sa hapon. Ang uban gikan pa sa dakbayan sa Subo samtang adunay gikan usab sa kauluhan nga ang katuyuan maulang ang pagbisita sa amanindot nga kadagatan sa lalawigan sa Subo. Ni ari ko diri kay nikuyog ko sa akong mga pagumangkon kay nagpahilot mi dito sa ibabaw ba sa bukid Santander. Unya na may niingon nga na ako noy butanding kaning kuan diri kanang sa di kanang shark ba nga mga gagmay. Mo na nga nihapit mi diri. Nya tinuod gyud ay naa gyud ay gagmay kaayo. Actually maganda. Maganda po. Nung mga ito kanina lang nag-sardines run kami. So, what a great experience. Samtang uban gikan sa silingang mga lungsod nga nanguryoso lang. Nadapit usab ang pagtagad sa mga foreign tourist nga mihunong aron makasaksi sa pundok sa mga iho duol sa baybayon. Yeah, we just saw it. I don't know if it was on TikTok or what. On the drive over, we saw it. But yeah, we've had a good day. Today I saw whale shark scuba and snorkeling. Matod sa mga malupyo sa lugar nga nabantayan nila nga mas midag sa ang mga buot makakita sa mga iho. Sukad niadtong Pebrero 11, kanus ang nag-viral ang video nga gipost usa ka netizen. Hinuon libre lang ang pagbisita sa dapit. Gidili hinuon sa kagamhanan ang pagpanagat ug pagpanginhas sa dapit kay usa kini ka marine sanctuary. Gitugutan hinuon ang pagkaligo sa dagat sugod sa alas 9 sa buntag hangtod lang sa alas 3 sa hapon. Apan ubos sa kondisyon nga magpaybaw sila sa munisipyo. Pagdako ang dagat, wala. Pag gamay, naa na siya. Every time nga gamay ang dagat, naa na siya, pero ma'am. Ay man, nagatong ko. Pila ka tuig naman na siya malis. Dugay na siya, ma'am. Dagan na sila diya niya. Pagkadagko nila, mawala sila din. Nanapay gagmay, puli-puli sila. Gipaybaw ni John Mirali sakop sa bantay dagat sa lungsod nga may namatikdan silang presensya sa mga iho haduol sa baybayon sud na sa 5 ka tuig. Pahimangno sa kadagkuan sa BFAR 7 sa publiko ug sa LGU nga di lang gyud mo kumpiyansa. Samtang matod sa BFAR 7 nga niadtong 2020, inisyal nga gisubay na ang mga iho ug giila nga usa ka klase sa black-tip shark. Ang advisory is dili lang good mo kumpiyansa. Pag aggressive na siya o dili na siya aggressive na. So, you cannot still determine that. Pero being a predator, no, an apex predator, so kana precautionary lang tahanan. We rely lang gani sa surface kay bisan makita lang kung taong pins. Pero dili lagi daw sila ka-capture sa sa clear picture mo ingon nila lisod daw kay pinigtuon nila mo langoy man daw. Swim away man ang shark dayon. Samtang gitataw ni Johan Tihada nga posibleng abunda sa pagkaon ang kadagatan sa dapit nga nagsilbi na usab nga breeding place sa mga iho. Iyang gilagway nga ang presensya sa mga iho, nagpasabot kini nga abunda sa marine life ang kadagatan sa lungsod sa Santander. Uban ni Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.